Mayong adlaw kaninyong tanan, mga igsuon sa dili pa ta magsugod sa atong panimbahon, palihog kog abli sa inyong mga Biblia sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 9 paingon sa 10. Ato kining pagabasahon, gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang naghigugma sa Dios, kundili siya maoy unang naghigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, usa ka makahalipay nga butang nga atong mahibal-an nga ang Dios naghigugma una kanato. Sa wala pa ta matawo ug ang pamatuod mao ang kinabuhi sa atong manluluwas nga si Jesucristo, nga miani aron buhian kita gikan sa pagkaulipon sa sala. Mga igsuon, ang Dios mao ang tuburan sa tanan nga gugma. Ang gugma nag-agay gikan sa hinungdanon nga kinaiyahan sa balaan nga Dios. Ingon pa sa bersikulo 7 ug 8, ang gugma iya sa Dios, ang Dios gugma. Ang pag-agay sa iyang gugma kanato mao ang paghatag sa iyang kaugalingon ngari kanato. O kini nga gugma, mga igsuon, dili kita angayan niini. Ang iyang gugma mao ang iyang grasya alang kanato. Walay bisan unsa nga anaa sa ato nga mahimo tang angayan sa iyang hingpit nga gugma. Bisan ang atong gugma sa Dios o sa uban nagagikan sa iyang gugma. Tanan-tanan pinaagi sa iyang grasya, mga igsuon. Bisan sa iyang pagkagamhanan, wala gyud siya napakya sa pagpakita sa iyang dakong gugma alang kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Pagkaanindot nga kamatuoran no o kasiguruduan nga anaa sa ato, maigsuon hinaot nga dili lang nitaman sa atong kahibalo, apan hinuon nga ato ning ibutang sa atong mga kasing-kasing o pasalamatan nato ang Dios nga takos sa atong mga pagdaig o pagsimba. Maigsuon, gampo kita. Ang among mahigugmaon o langit nung amahan, gidayeg ka namo o gisimba. Nagpasalamat kami kanimo alang sa imong gugma, alang sa imong dakong gugma nga imong gihatag sa amo, ug paghatag nimo sa imong kaugalingon sa amo. Salamat o Dios. Dili kami angayan niini og pinaagi ra kini sa imong kaluoy ug grasya. Ginoo, samtang kami magasimba kanimo karon, among gipangayo nga imong iandam ang among mga kasing-kasing ug panghuna-huna aron amo kang mahimaya pinaagi sa alawiton sa pagsimba. Gipanalanginan namo ang imong ngalan ug kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Bisan ako dili angayan, apan imong gipakamatyan. Bisan ako daghag sala, imo gihapon kong gipanggap. Unsa bang nako nganong gihigugma mong maayo? Bisan dili angayan, ako mosimba ug modayi kanimo. Bisan ako dili angayan, apan imong gipakamatyan. Bisan ako daghag sala, imo gihapon kong gipanggap. Unsa bang nako nganong gihigugma mong maayo? Bisan dili angayan, ako mosimba ug modayi kanimo. Ikaw ang
May hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo dalaygon ang Dios sa walay katapusan sa ato ang mga kinabuhi. Siya ang mahimaya, siya ang matuboy, siya ang maisa sa ato ang panimbahon karon labi na gyud sa atong pagpaminaw sa iyahang pulong mga igsoon karong kahaponon. Dili ko maglangan kung naamoy mga Biblia palihog ko abli diha sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1 padulong sa 8. Kung naa na mo mga igsoon ato nindunganan sa pagbasa. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa ato ang Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos makahimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyahang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Dili gayud kita pakyason niining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyahang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyahang paghigugma kanato kay sa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Amen. Dalaygon ang Dios sa iyahang pulong na atong mapatalinghugan karong kahaponon mga igsoon. Atong iduko atong mga ulo magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Diin kami Lord God magkahiusa diha sa pagsimba, pagdayeg sa imong buhi nga pangalan. Lord, salamat sa imong gugma, sa imong kaluoy, ug sa imong grasya, Lord God, nga imong gihatag kanamo luyo, nga kami dili takos nga mudawat niini apan imo ning gihatag sa walay pagpanuko, Ginoo. Salamat, Lord, sa tanan nga imong pagabuhaton diri kanamo, Lord God. Ikaw sentro sa among mga kasing-kasing ug gunahuna, Lord God, sa dihang magapaminaw kami sa imong pulong. Lord, kini mahitisok, kini Lord God mutuhop sa amo ang mga panumduman, Lord God. O kining mga pulong nga Ginoo mangita kinig luna sa amo ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Lord, akong ipaubos akong kaugalingon, Ginoo. Isip imong alagad, Lord God, na mao'y magapamaba, Ginoo, sa imong pulong. Lord, dili na ko ni mahimo kung wala ang imuhang kusog nga magapanglihok diri ka nako, Lord. Lord, salamat Ginoo sa imong pagahimuon sa amo ang matag usa ka mga kinabuhi karon, Lord God. Ang ngayan kang ulian ug tugyanan sa tanang pasidungog ug paghimaya in Jesus name. Amen and amen. Last time mga igsoon atong natun-an ang mahitungod sa usa ka bililhon nga makadawat kita sa pagtuo nga gihatag sa Dios diri nato. Atong natun-an ang tulo ka punto mao ang tinubdan sa pagtuo. Ikaduha ang patas nga pagtuo. Ikatulo ang bili sa pagtuo. Din atong gihimay-himay mga igsoon sa pagtuon atong miaging Domingo sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 padulong sa 2 mga igsoon. Sa lintunganay sa atong natun-an last time, no? Atong natunan mga igsoon that faith on our part was made possible tungod sa gibuhat ni Kristo nga matarong on our behalf. Usa kini ka importante nga kamatuoran mga igsoon nga atong dapat mahibaluan. Tanan nga nagtuo sa atong manluluwas nga mao si Jesucristo, dili ta makapasigarbo. Kitang tanan dili ta makapasigarbo niini mga igsoon sa pag-claim nga kita mao ang tinubdan niini. Kaysa pagkatinuod, dili gyud ta makaduol diha sa pagtuo o pagsalig sa atong buhing Dios kung dili pinaagi sa iyang pagkamatarong nga gidemonstrar mga igsoon ngadto sa iyang anak
no, didto sa krus, sa iyahang pagkabanhaw pod. Ug mao kini mga igsoon ang usa ka bililhon nga pagtuo nga dapat natong maangkon. Kay kining bililhong pagtuo mga igsoon naghatag kini kanato og patas nga pagtagad uban sa mga dagkong personahe mga igsoon diha sa Biblia, diha sa Bagong Tugon, no? And mga igsoon, usa kini kagasa diri sa Dios, diri kanato. I mean, no, na dapat natong maangkon. Kitang tanan mga igsoon, no, magtutuo ni Kristo, dapat nato ning maangkon. Ug diri sa atong pasayo mga igsoon nga atong pagatun-an karon diri sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1 padulong sa 8, although ang atong focus karon mga igsoon sa atong pagtuon diha sa bersikulo 3 mga igsoon padulong sa 4, no? And I hope and praying kung itugot sa Ginoo sa sunod Domingo ato ning mahuman mga igsoon ang atong series diri sa kapitulo 5 bersikulo 3 padulong sa 8 mga igsoon sa Roma. Kining pasayo mga igsoon, magatubag kini sa pangutana nga human nato madawat ang gasa sa Dios nga ato ang gihisgutan last time nga mao ang bililong pagtuo diha sa kaluwasan, no? Unsa man ang atong i-expect ni ini? Sadyang nadawat nato ni. Gawas sa balaang paglaom mga igsoon nga atong gihulat, no? Sa dihang igapadayag sa Dios mga igsoon ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo sa umaabot nga panahon. Usa sa atong i-expect mga igsoon na masinati nato, no? Sa dihang ania pa kita ni ining kalibutana. Ang Dios magahatag sa iyahang mga kaanakan o sa iyahang mga pinili sa sulod nung kalipay diha sa mga kagulanan, mga igsoon, o kalisdanan, mga pagsulay. No? Makita na to diha sa bersikulo 3 mga igsoon. Pag-ingon sa pulong sa Dios, no? Diri sa bersikulo 3, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Sa English pa mga igsoon, not only that, but we rejoice in our suffering. No? Nanuman, because suffering produces endurance. Ang pangutana mga igsoon, unsay koneksyon niini sa bililhong pagtuo nga gihatag sa Dios? Isip usa ka gasa diri nato. Ug mauni ang atong pagatun-an karon mga igsoon, no? Ang titulo aning mensahe nga gustong ipadayag sa Dios diri kanato karong kahaponon, no? Sulod nung kalipay taliwala sa kagulanan. Sa magasugot kita mga igsoon sa atong pagtuon, naalang ko'y mga pipila ka mga pangutana. Sa magalantaw ka sa imong kinabuhi karon igsoon ko. Kano sa atong panahon diin imong nabati nga duol kaayo ka sa Ginoo. Ug diin pod imong nabati nga mingtubo imong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Dili ba na mao ang panahon mga igsoon nga ikaw naa sa tumang kalisod? Or dili ba sa panahon nga ikaw na stress sa panalapianong bahin? Or panahon mga igsoon nga usa sa imong minahal sa kinabuhi nagdaot o nagsakit? Or usa sa imong pamilya ning panaw na? O dili ba kahana mga igsoon nabati nimo nga duol kaayo ang Dios sa imong kinabuhi ug nabati pud nimo nga mingtubo ang imong pagtuo ug pagsalig tungod sa panahon diin naa kay conflict mga igsoon sa usa ka igsoon sa pagtuo tungod sa Kristohanong conviction. Usa sa mga butang nga makita nato diha sa paglakaw o sa pagkinabuhi sa usa ka Kristohanon mga igsoon mao ang sulod nung kalipay nga makita nila sa panahon sa ilahang kalisdanan o kasub-anan, pag-antos o pagsulay. Kung atong sugdan mga igsoon sa bersikulo 1, sa kapitulo 5, giingon diri mga igsoon, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Sa English pa mga igsoon, mauni ang pagkahubad. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord
Jesus Christ. Kung inyong nabantayan mga igsoon, do sa ato ang paseyo nga atong gibasa. No? Sa Bisaya, nawala ang hubad sa therefore mga igsoon. Kung inyong nabantayan, no? Giingon diha, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios. Apan sa English mga igsoon, giingon diha, therefore, having been justified. No? Ang therefore diha mga igsoon, nag-refer na, no? Sa Bisaya pa, therefore, busa. Kung tanaw na to mga igsoon, no, naay usa ka chart nga gibuhat ni Dr. Irving L. Jensen. And by the way, si Dr. Irving Jensen mga igsoon is a scholar. No, he is a Bible seminary teacher mga igsoon dito sa Northwestern Theological Seminary. No, usa siya ka professor dito mga igsoon. Ug siya po usa sa mga sa author sa Old and New Testament survey dito sa ilahang seminary. And mga igsoon, kung imong mamatikdan ang iyahang chart nga gibuhat, no? Maka-display sa ato ang screen mga igsoon, gibahin niya sa 5 ang tibuok libro sa Romans, no? Yang gibahin sa 5. Og yaning gitaytulan mga igsoon og Romans Road to Righteousness. Atong makita dira mga igsoon nga ang tibuok sulat sa Roma gibahin sa 5 ka phase. Doon o 5 ka gutad mga igsoon. Gikan sa Kapitulo 1 padulong sa Kapitulo 16. Unang bahin mga igsoon, naghisgot kini sa atong kinahanglan may tungod sa kaluwasan. No, atong pagkinahanglan sa kaluwasan. Ikaduhang phase mga igsoon, mao ang unsa ni ang dalan mga igsoon ngadto sa kaluwasan. Ikatulo, ang kinabuhi nato sa dihang kita nakabaton na sa kaluwasan, life of salvation. Ikaupat mga igsoon, unsay coverage, unsay scope niini mga igsoon sa ato ang kaluwasan. Og ang ikalima, no, mao ang ato ang buluhaton kay wala ramang giluwas mga igsoon aron magsiting pretty lang apan giluwas na mga igsoon kay aron, no, masunod nato ang katuyuan sa Dios nga diin mga igsoon atong mabuhat ang mga butang nga gusto niyang ipabuhat diri nato. That is service of salvation. Og ang ato ang teksto karon mga igsoon diha mabilong sa ikaduha nga phase o bahin diha sa Roma mga igsoon. Og pag-ingon ni Pablo diri sa ato ang teksto, pag-ingon nga therefore busa nag-refer ni mga igsoon sa grasya nga gihatag sa Dios diri kanato. Grasya, pasabot og grasya mga igsoon, unmerited favor. Dili tatakos nga modawat ni ini apan gihatag ni sa Dios sa ato nga walay kapalit mga igsoon. Tungod ni ini gihimo taniyang matarong. Mao nang pag-ingon niya diri mga igsoon. Gihimo naman taniyang matarong. Giingon din diri sa bersikulo 1, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Therefore, kay gihimo naman tang matarong, no, pinaagi sa pagtuo, naa natay panagdait, no, uban sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni ang bersikulo 1 mga igsoon. Sa English pa mga igsoon, nga pagkahuban, therefore having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, mga igsoon. Ang pasabot diri sa bersikulo 1, nag-ingon, that the only thing, mga igsoon, nga mahimo tang insakto sa atubangan sa Dios is to place our faith in Christ's death, mga igsoon, for our sins. And we cannot stand right, mga igsoon, before God, pinaagi sa atong pagpaningkamot, aron kita mahimong insakto sa iyang atubangan, mga igsoon. Why? Because our personal efforts, dili gyud makatandi, mga igsoon, maski hugaw na lang sa hugaw sa kuko, no? Sa pagkaperpekto sa iyahang pagkabalaan, mga igsoon. Pinaagi sa kamatayon ug sa iyahang pagkabanhaw ni Kristo, mga igsoon. Ug nahinluan pud kita. Pinaagi sa pagpasaylo sa atong mga sala. Why? Because of the justification. O paghimo ka nato nga matarong nga gideklara
mga igsoon, kana nga kita matarong na atubangan sa Dios, isip ang Dios matarong man sa kanunay mga igsoon. Ug naay mga benepisyo ang pag-justify sa Ginoo kanato mga igsoon. Wala niya nga gihatag lang mga igsoon, apan naa ni benepisyo nato nga makuha. Ug ang unang benepisyo mga igsoon mao mabasa nato sa atong teksto na anatay panagdait uban sa Dios. Sa ato pa mga igsoon, dili na ta hostile. Dili na ta kalaban mga igsoon at ubangan sa Dios, kundi dili kita ug ang Dios reconcile na mga igsoon forever. And that's one of the benefits mga igsoon of being justified by faith. Amen? Salamat mga igsoon sa Dios. No dalaygon ang Dios sa kanunay. Ug si Pablo mga igsoon, nagpadayon siya sa bersikulo 2, no? Sa pag-ingon, pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Ang punto ni Pablo mga igsoon mao ni no ani nga bersikulo, that the believer mga igsoon has unhindered and complete access na mga igsoon diha sa presensya sa Dios. Ang usa ka Kristohanon, not just by name mga igsoon, can approach God with all the freedom mga igsoon and confidence. Why? Because tungod sa iyahang grasya nga iyang gihatag kanato. And we have full freedom mga igsoon with God tungod kang Kristo. Ug mao ni mga igsoon ang ikaduha nga benefit nga atong maangkon kung kita justified by faith mga igsoon. We will have a direct access into God's presence. Ang ikatulong nga benefit mga igsoon o privilege nga atong maangkon if we are justified by faith is ang suludnong kalipay taliwala sa kasub-anan. Mao ni mga igsoon ang ikatulo. No, nagsugod ta sa bersikulo 1, bersikulo 2, karon ang ikatulo mga igsoon nga benefit nga atong pagahisgutan. Ang suludnong kalipay. Nganong nag-mention man ko og suludnon? Nganong kung kalipay taliwala sa kasub-anan, kasub-anan na lang di ay. No? Nganong suludnon mga igsoon? Kay sa English mga igsoon, ang kalipay gihubad sa duha. No? Sa English, joy and happiness. Ang happiness mga igsoon is just superficial. Taman lang mga igsoon na ay kapalit kung ikaw malipayon, ikaw nalipay mga igsoon sa resulta sa gibuhat sa imuha. Apan ang joy mga igsoon is ang sulod nun kalipay. Naa sa atong sulod mga igsoon, di nimo ni ma-express nganong luyo sa kawaladon, luyo sa mga kakulian, nagpabilin kang malipayon at peace ka mga igsoon. Natay peace with God. No mauni mga igsoon ang atong titulo sulod nun nga kalipay taliwala sa kasub-anan. Ug mao atong pagatun-an karon mga igsoon. Diri sa bersikulo 3, no, nag-ingon ang pulong sa Dios mga igsoon, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Nagmalipayon usab kita sa atong mga pag-antos. Kinasayod nun kita mga igsoon nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. And the word translated rejoice mga igsoon o nagmalipayon means to exult, pagtuboy, to boast, pagpasigarbo, to have gladness, pagmaya. And it could be almost translated mga igsoon to celebrate, no pagmaya. Na usa ka selebrasyon mga igsoon. And the word translated sufferings, no, o pag-antos is the word commonly translated mga igsoon in the older version tribulations. No? And the basic idea mga igsoon in the word is that of pressure. No, pag mingon tag suffering na ay pressure. No? Sama sa usa ka grapes mga igsoon, giulagway nila sa unang panahon sa ilang pagsabot, sa usa kuno ka grapes nga gipugaan para makuha ang iyahang juice. Mag-apply ka og effort, mag-apply ka og pressure para mo gawas ang iyahang duga mga igsoon. No? Makuha ang iyahang juice. Og samang
pagi, gihapon, sa usa ka olives mga igsuon, nga imong gihapong applyan og pressure ug imong pugaon aron mo gawas ang iyahang oil mga igsuon, that would be useful. No, that would be used for many different aspects mga igsuon sa kinabuhi. Grabe kini kagamit ang oil sa ilang panahon mga igsuon. Kini nga pulong pwedeng i-refer nato ni to anything that burdens us. That causes us pain mga igsuon. That applies pressure mga igsuon sa ato ang mga kinabuhi. And I think it would be fair to say mga igsuon that our natural reaction to such pressures is not celebration or joy. Kung na-pressure ka mga igsuon sa mga kasakitan, sa mga pagsulay, I don't think so mga igsuon nga ang imuhang response mag-celebrate ka o maglipay ka, magsadya ka. Ang first nato nga response mga igsuon kung makasinati ta ana, dili gyud pagmaya o pagkalipay, no? But rather it may be resentment, pagkaguol, and a quick attempt mga igsuon to escape the pressures. No, nature na to na mga igsuon. Apan katong gimatarong na ni Kristo mga igsuon can find a special reason for celebration in the midst of our tribulations mga igsuon, even our troubles. The thing that makes the difference mga igsuon is what we know. The apostle mga igsuon, yang gi-indicate dire when he says, because we know, kay nasayod man kita. It is not just head knowledge mga igsuon. Kundili, kini gitawag natong intuitive knowledge, experiential knowledge. No? It is a kind of knowledge mga igsuon that experience cannot destroy. We know mga igsuon, nakabaluman ta, so we rejoice. So ang pangutana mga igsuon, unsa ning we know nga giingon ni Paul diri. Gaka-experience ta og suludnong kalipay taliwala sa atong kagulanan, pinaagi sa atong nasinati nga mga kagulanan. Mga igsuon. Pag-ingon diri sa bersikulo 3, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Kay nasayod man kita nga sa atong mga pag-antos maghihimo kanatong malahutayon. Bersikulo 4, ang paglahutay magkahimo kanato og kahimut-an sa Dios ug ang iyahang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Ang unang punto mga igsuon nga ato ang pagaisgutan karon, nasayod kita nga ang kagulanan are normal ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Sa uban mga igsuon, this may be a surprising aspect. Why? Because some of the modern interpreters mga igsuon sa Kristohanon nga kinabuhi, napakya sila sa pag-emphasize mga igsuon nga ang pagkakristohanon does not give us immunity sa mga pag-antos o suffering. Indeed, mga igsoon, isip usa ka Kristohanon may provoke suffering. O si Pablo mga igsoon wala nag-refer sa pag-antos nga common nga gakahitabo sa usa ka tawo o pamilya ani nga teksto. However, those common experiences mga igsoon nga atong gaka-experience, no, mga kalisdanan can have a positive impact sa ato ang Kristohanong kinabuhi. And Paul probably mga igsoon has in mind kining atong gitawag nga mga paglutos. No? Ani nga panahon. He's thinking about sa mga pressures nga gaka-experience sa mga magtutuo atong panahona. No? Tungod sa ilahang dedikasyon mga igsoon o commitment ngadto kang Kristo, sila gilutos. Ang pulong sa Dios mga igsoon nag-ingon that we could expect tribulation. No, ang usa ka Kristohanon, built-in na mga igsoon ang kalisdanan. Nag-ingon ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 16, bersikulo 33 mga igsoon, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako.
paantuson kamo sa kalibutan. Apan ayaw kamo kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Kanang phrase mga igsoon nga paantuson kamo sa kalibutan. O sa English pa, in this world you will have trouble. The word translated trouble mga igsoon, in this statement by Jesus, in the same word nga gigamit niya po ni Pablo diri sa atong teksto karon. It means pressures, it means tribulations, troubles. No? Ug si Pablo nagsulti, ug susamang pulong mga igsoon parang ngadto sa mga Kristohanon sa ilahang panahon. Mao ni ang iyang gisulti diha sa ikaduhang Timoteo mga igsoon, kapitulo 3, bersikulo 12. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Diosnon diha kang Kristo Jesus lutuson gayod. So, atong masabot nga kun ang mga kagul-anan, kun ang mga kalisdanan mo abot ngadto sa mga Kristohanon, usa lang kini kanormal nga panghitabo mga igsoon. Instead of calling the question, ang ato ang pagtuo, i-question nato ang atong pagtuo sa atong buhing Dios mga igsoon, nga mao si Jesucristo. They may indeed authenticate mga igsoon sa ato ang pagtuo, our faith. They can be a confirming sign that we truly are genuine nga magtotoo ni Kristo mga igsoon. Matuod gyud ta nga disipulo ni Kristo. Una, nasayod kita nga ang kagul-anan are normal ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Ang ikaduha mga igsoon, nasayod kita nga ang kagul-anan are helpful ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Mao ni ang kabubuton sa gipamulong ni Pablo mga igsoon. He demonstrates in this passage, no, or in the passage, how tribulation turns out to be actually profitable mga igsoon. No? Mao ni iyang giingon. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Amen. No? Kung imo ning hiusahon mga igsoon kining mga pulong no nga iyahang gi saysay diri, you have a process that is under God's direction mga igsoon sa kinabuhi sa mga magtotoo. Ang Ginoo galihok pinaagi sa mga pagsulahi o mga pag-antos nga gaabot sa atong mga kinabuhi. For what reason? To develop endurance o paglahutay. Ang pulong produces mga igsoon actually translates a Greek word nga ang kahulugan to work out, no? To do that which brings results. To do something intensively. Atong sabton mga igsoon nga ang Ginoo galihok through sa atong mga kagul-anan, no? Actively, intentionally, intensely mga igsoon. For what reason again? To develop in us, no, mga igsoon, the capacity na atong masarangan luyo sa mga stress o kalisdanan mga igsoon sa ato ang kinabuhi. Ato ning masarangan. O ato ning maantos. Ang paglahutay o endurance mga igsoon is one of those qualities on which gibutang sa Ginoo sa lugar diin tagaan nato og espesyal gyud kaayo nga pagtagan. No dili nato ni baliwalaon mga igsoon. He is always concerned that we have that quality of endurance mga igsoon sa atong mga kinabuhi. Mao ni ang experiential side mga igsoon, aning ato ang pasayo karon. Tribulations confronts us with our weakness, no? And causes us mga igsoon to lean, no? Nga mosandig ta diha sa Ginoo much more in a special way mga igsoon. Sa dihang mosandig ta sa Ginoo in a special way, atong madiskubre mga igsoon diha niya ang kadagaya sa kusog. Ana nga panahon. As we experience God's sufficiency mga igsoon, aning atong kalisod karon, it prepares us sa pag-atubang pagyod. Sa labaw pagyod nga kalisdanan mga igsoon nga moabot sa ato ang kinabuhi. Amen?
Ang pagkamatinud-anon sa Dios mga igsoon, makita nato that He never allows every single moment mga igsoon nga mo atubang taog mga kagulanan for which He has not already prepared sa ato ang mga kinabuhi. The helpfulness mga igsoon continues sa diri sa iyang pulong mga igsoon. Pag-ingon niya, ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios. No? Sa English pa mga igsoon, endurance leads to character. The word translated character mga igsoon actually means to be approved, to have been tried, natistingan ta, to have been proved, to be trustworthy. Sa Bisaya pa mga igsoon, gihubad kini og kahimutan. Mao ni ang mga kinaiya mga igsoon nga gikahimutan sa Dios. No? Sa ato ang kinabuhi, sa iyahang mga kaanakan nga ma-develop mga igsoon sa dihang moagi kini sila o ma-experience nila ang mga pag-antos o mga pagsulay sa kinabuhi. Sa dihang makakita taog lig-on kaayo nga Kristohanon mga igsoon. Nag-uban yun mga igsoon ang lig-on pod niya nga kinaiya. Nasayod ta nga kining mga tawhana ning agi gyud ni sila og mga kalisdanan o mga pagsulay, mga kagulanan, mga pag-antos. God makes better men and women mga igsoon by allowing them to suffer. And then, mga igsoon, in the midst, mga igsoon, sa ilahang pag-antos, ang Dios magpataliwala according sa ihang pulong. No? Diha kanila, ug ang ilang mabutang mga igsoon, ang ilahang pagsalig, diha lamang kaniya. Og sa dihang mapurma ni nga kinaiya mga igsoon, nga gikahimutan sa Dios, mo resulta kini og paglaom. Pag-ingon diha, og ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kung nahimuot ang Dios sa ato ang mga kinaiya mga igsoon, no? Ang Dios paghatag kanato og paglaom. Hope o paglaom mga igsoon has in it the idea of confidence. Kumpiyansa. Kumpiyansa nato mga igsoon. And expectation. Nga natay gipaabot mga igsoon. No mao ni ang hope, natay gipaabot sa unahan. Ang experiential side ani mao mga igsoon, ang ato ang experience nga mao ang mga na-experience nato nga mga pag-antos, pagsulay, it sharpens our focus, our attention, no? O gitabangan pud ta mga igsoon nga ma-fasten atong attention og paglaom sa mga butang nga dili mahanaw. Nagingon ang pulong sa Dios mga igsoon, no? Nga ayaw kamo pagatutok sa mga butang nga yutan-on. Kay ang mga butang nga yutan-on dili kini maglungtad. Apan pagatutok kamo sa mga butang nga langitnon, kay kining mga butang nga langitnon maghatag kini. No? Maang kini ang mga butang nga muhangtod yun sa walay katapusan. Ang atong mga nasinati, mga igsoon, mga pagsulay, nagpasabot lang nga dili ni mao ang paraiso. Dili ni mao ang langit. Nagpasabot lang kini mga igsoon nga nanginahanglan ta og Dios sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ug atong gihawiran mga igsoon ang mga saad sa Dios nga dili gyud niya pakyason o dili gyud siya mupakyas mga igsoon. It is of special interest mga igsoon nga ang pinaka-hopeful nga libro sa Biblia mao ang libro sa pinadayag, no? Nga nahisulat kini sa panahon gyud mga igsoon sa tumang kalisod. Sa dihang gisulat ni Juan ang libro sa pinadayag mga igsoon, mingagi siya og tuman nga kagulanan. Mga paglutos sa dihang gi-exile siya didto sa isla mga igsoon sa Patmos. There's always pod mga igsoon sa atong paglakaw sa usa ka matuod nga Kristohanon o anak sa Dios. Nga ang ilang pagtan-aw sa pagsulay, paglutos, kalisdanan, kagulanan, and whatever it is, mga igsoon, nga ilang paglantaw ni ini, usa kini nga tabang, dili ni makadaot. Mao ni ilang pagtanaw, usa ni kadakong tabang, dili ni makadaot. Una, nasayod kita
nga ang kagulanan are normal ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Ikaduha, nasayod kita nga ang mga kagulanan are helpful ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Ang ikatulo mga igsoon, nasayod kita nga ang kagulanan are temporary ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Si Pablo mga igsoon does not refer to this in this text mga igsoon. Pero makita ni nato sa uban nga mga dapit sa bag-ong tugon. Sama na lang ani sa giingon, no? Sa Dios diri sa ikaduhang Korinto, kapitulo 4 bersikulo 17. Og kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga maamong giantos naghatag kanamog labihan kadako og walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Wow! Kay wala kaming magtanaw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, dili mulungtad og dugay. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Apan diri mga igsoon, sa atong teksto, atong makita nga kini implied nga pagkaingon lang. No? Ang iyahang pagkaistorya mahitungod sa temporary mga igsoon pag-ingon diha ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. No? So, it is implied when he moves from tribulation to hope mga igsoon o paglaom. Ang Kristohanong kinabuhi dili gyud matapos sa kangit-ngit mga igsoon sa mga kagulanan. Apan it rather ends sa mga pagpadayag na unya sa iyahang himaya, sa iyahang pagbalik, sa pagbalik ni Kristo. And Paul assured us mga igsoon nga kini nga mga kalisdanan o mga pagsulay, no temporaryo lamang kini. Sama po di sa atong gibasa a while ago mga igsoon sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. O kining gamayng og lumalabay nga kalisdanan. No, lumalabay lang kini. Nga, ingon pa niya, nga among giantos, naghatag kanamog labihang kadako, ug walay katapusang himaya, nga labaw kaayo, kaysa mga kalisdanan. Gaan kini, ug karon lang mga igsoon. Temporaryo lamang kini, dili ni mulungtan. There will be moments nga kini bugat sa atong pamati, apan kung atong ikonsidera mga igsoon, sa paglantaw ni ini, sa eternity, no? Kining atong gikonsider nga bugat mahimo kining gaan mga igsoon. Pagkaanindot gyud pamalandungon mga igsoon nga kining tanan nga atong nasinati karon. No naata sa tumang kalisod mga igsoon. Naata sa panahon diin daghan mga kaigsuonan nato nawadaan og trabaho. Daghan mga kaigsuonan nato mga igsoon nga wala na nasayod kung unsa ilang buhaton sa unahan. Makapadayon pa bag eskwela ang ilang mga anak. Daghan kaayo ang naglisod karon mga igsoon, daghan na apitahan, daghan na nirado nga mga establishments mga igsoon. No subok kay pamalandungon. Apan mga igsoon, dili ta magatutok ni ana. Na ay comfort nga gihatag ang Dios diri kanato. Ganahan ko mga igsoon sa komento sa usa ka Kristohanon nga sa dihang gipangutana kini. Kung unsa ang pinakapaborito niya nga paseyo sa Biblia. Iyang tubag mao kini mga igsoon. Ang akong paborito nga paseyo sa Biblia mao ang giistorya ni Jesus nga ug saning labay na. Ug ila kining gipangutana mga igsoon. Nganong mao man na ang imong paborito nga pulong sa Dios? Sa aming tubag mga igsoon. Dako lang kaayo ni ang tabang kanako sa paghinumdum nga kining tanan mulabay ragyud mi. It doesn't matter mga igsoon kung unsa man na imong sitwasyon nimo karon. Kung unsa man ang imong mga nasinati karon. Nga paminaw nimo nga unsa may pasabot ni ini nganong lisod man gyud kaayo ning tanan. Siguro nagisgot ning imong kaugalingon nga ana. And one thing lang yun mga igsoon, nga comforting kaayo nato nga mga Kristohanon. Nga kining tanan lumalabay lamang.
It is not permanent. It is temporary lang yun, mga igsoon. Knowing these things about our tribulations gives us reason to rejoice in the midst of our tribulation. Sa atong pagtapos, mga igsoon, daghang mga Kristohanong miagi o mga pagsulay na wala agyoy kalipay sa sulod. Nga naman, kay wala sila nag-focus, mga igsoon, sa ilahang relasyon ngadto sa Dios, ngadto kang Kristo. In fact, they lost their love relationship ni Kristo. And instead, mas gihigugma pa nila ang mga butang ani nga kalibutan. Mas gihigugma pa nila, mga igsoon, ilahang mga trabaho, ang ilahang mga higala, o mga butang nga makalingaw kanila. If you lost sa imong unang gugma ni Kristo, mga igsoon, you cannot have joy in the midst of trials, in the midst sa ato ang mga kagulanan, in the midst of our service, mga igsoon, for Christ. Kung mauni ang nahitabo kanimo, igsoon, ang sikreto mauni. Ang sikreto, mga igsoon, nga i-refocus nimo imong relasyon diha kang Kristo. Nagkulang ba ka sa sulod nung kalipay taliwala sa mga kagulanan, mga igsoon? Balik sa panahon sa imuhang unang gugma ni Kristo. Kini nga relasyon mauni ang magbitbit nimo ug maghatag nimo og sulod nun nga kalipay, mga igsoon. Sa atong pagtapos, mga igsoon, gaka-experience ta og sulod nung kalipay taliwala sa atong kagulanan. Pinaagi sa atong nasinati nga mga kagulanan. Nasayod kita nga ang mga kagulanan are helpful ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Ug nasayod kita nga ang mga kagulanan are helpful ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Ug nasayod ta kini nga mga kagulanan are temporary ngadto sa mga luwas na diha kang Kristo. Mga igsoon, diri lang ko kutob atong tun-an, mga igsoon, ang sunod nga mga bersikulo ni ini. Diri naman tataman sa bersikulo 4, nagsugod ta sa 3, 1 padulong sa 4. Atong tun-an sunod, mga igsoon, kung itugot sa Ginoo, bersikulo 5 padulong sa 8. No, diri lang ko natapos. And I hope nga naatay na tun-an, mga igsoon, nga naghatag ka nato og pagdasig o kadasig, mga igsoon, nga sa mugawas ta sa ato ang panimalay, no? Bag-o na ta. Bag-o na ang ato ang panglantaw sa ato ang kinabuhi, mga igsoon, nga makahimo na ta sa paglipay, no? Luyo sa mga kagulanan, mga kasubanan nga ato ang nasinati. Amen. And salamat sa Ginoo sa iyang pulong nga iyang gipaambit kanato, no? Atong iduko atong mga ulo magampo ta. Labing gamahanan nga Dios, salamat Lord sa imuhang grasya ug gugma, Ginoo. Salamat Lord nga ikaw nagpadayon jud, Lord God, pag-amuma kanamo, Lord. Salamat Ginoo nga ang imong mga pulong, Lord God, naghatag kini og kahayag sa amo ang dalan, Lord. Naghatag kini iwag, Ginoo, sa among dalan, Ginoo, ug kahayag sa amo ang mga tiil, Lord. Lord, takos kang daygon, Ginoo, simbahon sa mga dagkong butang nga imo ang gibuhat diri kanamo, Lord, nga sukad wala pa namo masairi. Nasayod mi, Lord God, nga ikaw matinumanon gyud sa imuhang mga pulong, Lord God, nga dili gyud ikaw mubiya, Lord God, diri kanamo. Tungod ni ini, Lord, nakabaton kami og kaluwasan. Tungod ni ini, Ginoo, imong gi-restore ang kusog, Lord God, nga pinasahi diri kanamo. Salamat Ginoo sa paglaom nga imong gihatag kanamo, Lord. Salamat Ginoo sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Lord, salamat sa imong pulong, Ginoo, nga luyo sa amo ang sa mga pagsulay, sa mga kagulanan, Ginoo, kalisdanan, pag-antos, paglutos, Lord God.
Ikaw, Ginoo, nagpataliwala. Ikaw nagasustain ka na mo, Lord. Ikaw nagakatag ka na mo, Ginoo. Ug pinasahi nga kusog. And Lord, ang ngayon gyud kang tahigon sa mga kinabuhi. Ang ngayon gyud kang ituboy, Ginoo. Salamat, Ginoo. Sa imong pasalig diri ka namo, Ginoo, nga kining mga butanga temporary lamang kini, Lord God. Ug naa kay giandam, Ginoo, nga mas labaw pa, Lord God. Diri ka namo. Sa dihang kami mo atubang diha kanimo, Ginoo, sa imong himaya. Lord, i-bless ng mga pulong, Ginoo, nga katong magpangita tugluna sa mga kasing-kasing. Nga dili kami ang makita, Ginoo, kun dili ikaw ang makita sa amo ang mga kinabuhi. And Lord, we submit and commit everything to you, Lord God. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Ang grasya sa Amahan, ang gugma sa Anak, o pakigdait sa balaang Espiritu, manaa ka nato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Ikaw ang